Asal itu asal itu orang gede kinaminaw pa siya ko alam yan inom to ba iuhaw na po ko di na naman kong bawas kita nga di si Manaw di ko kabawas nila pero karon di na di ko bawas mangayo na naman di ko ito ba asal ito Ada sama Rebecca. Ketua tim wanita. Pasti aja begitu, Terus panut masih jam but, mengurung menggontiin, aku masaka. Taon tahu tuh, asal itu magkuat dalam aku ngare, Tuh, bisa mau ngare kay. Aduh, ketua gede kayaknya kainom gitu. Syakdong dan dua syakdong impe bahal tuba gini aku mau diri mo agi kay naar betong ang suki diri nga kasabutong pala hubuga to ako may kanunay nga gi tripingan uy na po si diri sida lagi natug Jual-jual rambut dila. Gusto ko rin ang mabawas na ako. Sakto. Saktong. Impe. Kulbaan na po kuda. Pasigdaan na sa ni. Tirada ron nga. Makabawas. Sa may wakto na. Tayo diwal rabag dila. Sige paghisgot anang imnunon ar kapalahubog ka doon yung tuwana. Uy. Sama di tuwana ni. Aha. Mubaos ka. Ako ihapoy mo tira ni mo ron. Patay dagyan ka ron. Itong hiya, oy. Tuman ka ron. Tugaan. Nado tao. Hindi mo ngawan na ng tawanan ni kaya kang buga ko ng gabi. Nakabawas ka nga ng buga ng mga siguro gabi.
Ako na po'y mutira nila ang hihapon. Kamasada! Panhoy! Ako, hindi ko na. Kabaw, hindi ko na sa nang adlaw. Ako, hindi ko na. Alam yung duda si Pudang Danggoy. Grabe, saktong ko na ang giinang. Bisago ko na sa duway. Gatuba ko mga bahan. Kabaw, hindi ko na sa Pagtuon, itig na isahan ko, no? Pero, sunod alam. Dili na ko nita makapatuluan. Kaya makapatuluan ako nita. Tinukul na ko siya. Dadun na dito ng pistola. Sige naman. Nga na ka, malipay ra ka. Sunod. Ako na ba makabawas ni mo? Thank you.